sa kinabuhi ko, Jesus, uday kon ka. Come on, church, sa kinabuhi ko, sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halalan ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Ikabalik ang pagdahi ko, ihalang ang kanimo sa kinabuhi ko, Jesus, uday kon ka. Kaisama sa ulan, ginabubuang gugmang mo. Kaisama sa alaw, musilang ka sa kinabuhi ko. Kaisama sa ulan, ginabubuang panalangin ko. Nawatod ko ang tanan, Jesus. Hallelujah. Come on, church. Isinta ko sa kamaayo ang Diyos sa inyong mga pananabuhi. He answered all your prayers. Dili man nag-rap, pero dili sa pinilit, kundi sakto lang sa inyong mga pangangailangan. Hallelujah. He sets everything in line. Sa kanyang kabubuton, ginakali mo mga isuon. So dili ka mo stop sa atong pagkakalagad nga itong kaniya. Isa kung sa pagkapagsulay ang atong agihan.